Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Maayong adlaw sa tanan. Ako nagalaom o nagaampo nga naamo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta madto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, salamat nining dako nga panahon, higayon nga imong gihatag diin kami makadungog na pud sa imong nga pulong. Lamdangi matag usa kasing-kasing og unahuna din amo kaning masabtan og maaplikar, ma-apply na mo Ginoo sa amo nga pagkinabuhi pagsunod diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Padayon ta sa ato ang series og nanata karon sa Lucas
Kapitulo 11, versikulo 29 hantod sa 32. Kung balikon, Lucas 11, 29 hantod sa 32. Akong pagabasahon. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Hesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadaotan gayud sa katawhan nining panahon na, nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila gawas ni adtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahon na. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mutungha og musudya sa mga tao niining panahon na kay mipanaw man na siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa mainadnong nga pagtulun-an ni Solomon. Og hibaloi nga ania dinhi ang labaw pakang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mitungha ug musudya kaniya kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi nga ania dinhi ang labaw pakang Hunas. Ato nang mabantayan ang karakter si Hunas og sing Solomon. So, ang Diyos ang panalangin ng daan sa mga pulong. So, normally, ang kung ato bang tawag daghang mga tao, moana siguro ang ato ang greeting mayong adlaw sa tanan. Nindot kayo tanawon nga daghan kayong mga tao niya karon aron sa pagtigom. Marita sa mga politiko, moana din mga politiko. Akong dakong pagyukbo, pagtahod sa minahal nato ang mga katawhan diri sa barangay Uno, like inana ang ato ang bantayan sa kalibutan. Apan diri sa ato nga passage atong makita ni Ginoong Jesucristo, samtang ang mga tawo nagpundok, nagpunsisok, ang gisulti ni Ginoong Jesucristo, dili ang katong ato ang nadungog ganiha, kundi ang gisulti ni Ginoong Jesucristo diri sa 29, pagkadaotan gayud, pagkadaotan gayud sa katawhan ining panahon na. So ato ang makita ang opposite ang gisulti or ang ato ang nadungog sa daghang mga tao. So now nasulti ni Ginoong Jesucristo tungod kay nangita ang mga tao og ilhanan or signs. Nangitag ilhanan or sign ni Ginoong Jesucristo nga siya bagayod ang tinuod nga Misaya, siya bagayod ang Ginoo, siya bagayod ang ilang gipaabot. Nangita og mga sinyalis og mga sign ang mga tao niini sa ato nga passage. So now, sa versikulo 29, nangayo silag ilhanan, sinyalis or sign, ilhanan nga si Jesucristo, siya ba ang tinuod gayud nga Ginoo. So now, ana si Ginoong Jesucristo, walay lain or walay ihatag siya nga sign gawas lamang sa katong nahitabo ni Hunas. So pagsama ni Ginoong Jesucristo, si Hunas og siya ingon mo sab si Solomon og si Ginoong Jesucristo. So now, daghan og nangita og mga sinyalis mahitungod ni Ginoong Jesucristo og gipakita ni Ginoong Jesucristo. Nagpadayag ang mensahe nga adunay kalambigitan sa kamatayon, sa paglubong o sa pagbanhaw. O karon, careful kayo ta, karon nga panahon ay nag-celebrate og kamatayon, Halloween. Ingon nga mga Kristohanon, careful ta na mga butanga tungod kay ni-celebrate ta og kamatayon in which instead nga kinabuhi ang atong i-celebrate. Then worst pa nga mga scenario sa Halloween, celebrate ta, magporma patag mga dark ayo. Daotan kayo nga mga hulagway, dark kayo or unsa pa man nga related sa kangit-ngit. Ingon mga Kristohanon, mag-careful ta. Gipakita ni Ginoong Jesucristo dire, wala siya nag-celebrate kundi ang mensahe wala nagpabiling patay si Ginoong Jesucristo katulo ka adlaw na banhaw. So now daghan og nangita og ilhanan og mga sign ni Ginoong Jesucristo nga og atong buot hunaw-hunaon is nakita naman nila og ilang nasayran og gipadayag na Ginoong Jesucristo kung kinsa siya. Daghan ang mga tawo nga nagsulti nga moana nga grabe ning tawhana walay nakasulti nga sama ka ngilngig nga manulti or walay sama nga manulti sama nini nga tawhana. Nay nag-ingon nga
kini nga tawhana, kini nga si Ginoong Hesukristo, kini nga Jesus is nagkinabuhi nga pure og walay sala. In which mao na ang gipadayag, gipakita ng Ginoong Hesukristo. Og nagbuhat pa jud og mga milagro sa Ginoong Hesukristo, nag-ayo sa mga masakiton og bisan ang nagbanhaw og mga patay, si Lazarus, ang atong bata nga babae, gibanhaw ni Ginoong Hesukristo. Apan dili gapon sila convict, wala gapon sila pagtuo. Nangita gapon sila og unsa pa man kini sa Ginoong Hesukristo. So now, walay lain nga sign sa atong nga passage, gawas lamang ni prophet Jonah or nahitabo ning Jonah. Siguro og kita kauban ngadto sa mga tawo, makadungog siguro tang nahimoan nga tawo. Kung ikaw Ginoo og tinuod ka nga kanang Ginoo jud nga ikaw Jesus, kung tinuod ka nga Ginoo, pag-perform dira og mga tricks, mga magic para makita na mo nga gamhanan ka like kinana, or mo na siguro ta nga makadungog siguro ta og nata-appeal ngadto nga crowd. Kita ka sa bukid dira, ibalhin daw na like kinana nga mga tono, or makaingon siguro ta nga kani nga adlaw pa balhinan ni skilid kay sumagaw init kayo diri, like siguro makadungog tag may nana. Kung ikaw Ginoo, like magbuhat og mga milagro, nangita pa sila daghang mga senyales, daghan og mga ilhanan batok ni Ginoong Hesukristo. So adunay tulo ka rason, adunay tulo ka butang nga ato ang makita diri nganong wala si Ginoong Hesukristo kini nga panahon nga nagproduce og mga ilhanan or mga signs, nagbuhat og mga signs. So una, tungod kay ang kaning mga ilhanan wala naghatag or nagproduce og pagtuo sa kaning mga tawo. Hinuon, nag-awhag pa hinuon nila nga mangita pa og daghan pang sign. So na og atong hibalon, ang kaning pagkamatinuohon dili ni siya intellectual nga problema kundi moral ni siya nga problema. So na og atong bantayan og atong balikan sa Lucas 16, atong tanawon sa Lucas 16 19 hangtod sa 31, in which ang story ni Lazarus ug ang dato. Si Lazarus ug ang dato namatay, and then sing Lazarus is naa siya sa Abraham's bosom or paraiso, and then ang dato is naa sa Hades. And then yan na ang dato nga dili siya gusto nga ang iyang pamilya, iyang mga igsuon nga mahimutang sa sitwasyon nga sama sa Hades, sama sa iyang nasinati. Niana siya nga kung mahimo pabalik ka si Lazaro ngadto aron pagsangyaw. And then niana si Abraham nga aduna ni mga propeta ngadto, aduna ni mga nagsangyaw. O gato makita ang aduna ni mga ilhanan, mga sign nga nagpadayag sa mensahe ni Ginoong Hesukristo. O gato makita ang kaning dili matinuohon is dili siya intellectual nga problema kundi moral ni siya nga problema. Wala nagproduce si Ginoong Hesukristo og signs nini nga panahon na, tungod kay ang signs nila is wala nag-produce para motuo sila, kundi ni-produce hinuon nga mga mangita pa hinuon sila og lain nga sign. Ikaduha, si Ginoong Hesukristo nagsulti nga ako mismo mao ang sign inyong nakita, dayag, buhi, naglakaw. Ako mismo mao ang sign og walay labaw ni bisan kinsa. Gawas kanako niana si Ginoong Hesukristo. Nakita niyo si Jonas, apan anaa karon ang labaw ni Jonas. Nakita niyo si Solomon, nasayod mo sa iyang istorya, apan naa diri karon labaw pa ni Solomon. Ato na mabasa sa passage. Ikatulo, nakita na sa mga tao ang mga ilhanan, mga sign. Nakita nila nga naghingilin si Ginoong Hesukristo, mga daotang espiritu, mga demonyo, gi-cast out ang mga amang, gipasulti, mga bakol, mga paralyzed, gipang-ayo, mga nagasakit, gipang-ayo. And then mas i-urge pa nila nga gustuhon pa nila nga makakita og inana, dili gid sila nga motuo. Si Jesucristo nagsulti nga dili ko maghatag og bisan unsa nga sign, apan ang ania karon is labaw pa ning Jonas og labaw pa ning Solomon. Mo nga mensahe nato karon is Jesus the greater. Mas labaw si Ginoong Hesukristo ni bisan kinsa. So now, tato nga passage na duha ka karakter in which mao si Solomon og si Jonas. So now atong tan-awon kani. Mao na duha ka punto lang ato nga tan-awon karon. Kinabuhi ning Solomon og kinabuhi ning Jonas, in which atong makita nga mas labaw pud jud ang Ginoo.
labaw pa si Jesus. So now, una, sa versikulo 31, makita na to sa Solomon. So now, kung hunaw-hunaw na to ang word nga Solomon, ang una nga butang, una nga pulong nga mo ato ang mahunaw-hunaan is ang kaning wisdom. Grabe ka maalamon ni Solomon. So now, daghang mga tao nga bisan asang parte sa kalibutan is muadto lang ni Solomon aron makadungog sa iyang pagkamaalamon, makadungog sa iyang ipangtudlo, ipangsulti. Atong makita na diri sa Biblia, siya nagsulat dira sa Proverbs, daghang mga Proverbs, mga wisdom nga ato ang pwede na to makuha ug ato nang i-apply sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi is dili gina makahatag natong kadaot kun dili mamaayo ang atong kinabuhi. Kung atong i-apply ang Proverbs nga nasa Biblia ug si Solomon ang iyahan ang sulat. So atong mabasa usab sa bersikulo 31 sa atong passage nga ang reyna sa habagatan or si kanang Queen of Sheba is moadto lang pila ka miles nga journey para lang makadungog ni Solomon. Andin mo ana lang ang reyna nga wala pa man to katunga ang gisulti sa pagkamaalamon ni Solomon. Like na bright jud kayo si Solomon. So when comes mo nang unang butang ato makita nga kung si Solomon mas grabe iyang pagkamaalamon, mas grabe si Ginoong Hesukristo. So now, si Solomon nahimong hari after ni sa iyang papa nga si King David. So gialaw sa Ginoo nga moa si Solomon og bisan unsa nga butang. Wala si Solomon ni pili og bahandi or bisan unsa pa niyang gipili is ang kaalam, wisdom. So gihatag sa Ginoo, giapilan pa jud og gahom og bahandi. So inana ka dako nga pabor ning Solomon. Ato na mabasa diri sa una nga Kings, 1 Kings 4:30, chapter 4 bersikulo 30 nga si Solomon ang pinakamaalamon sa tanang tao, which ang Bible nagsulti ana. And then nagsulti siya og 3,000 ka proverbs og grabe ka daghan nga mga kanta nga iyahang gibuhat. Inana siya ka malamon. And then og sa ato pa nga kinabuhi og sa ato pa na panahon is nata gitawag nga at botany, anthropology, astrology, natay gitawag ng mga inana nga mga unsa pa nga study. And then kini nga mga study is nakuha na ni Solomon og yan ang gitudlo. Inana siya ka advanced, inana siya ka bright, inana siya ka maalamon. Yang gi-describe ang mga tanom, ang mga hayop, bisan unsa man ang creation basically. So now makita nato nga si Solomon daghan siya og sulat, mga proverbs, mga kanta. Basically daghan siya gisulat og mga pulong sa Ginoo. Apan kung i-kumpara nato ni Ginoong Hesukristo, si Ginoong Hesukristo mao ang pulong mismo. Si Solomon nag-study siya sa creation. Apan si Ginoong Hesukristo mao ang creator, mao ang nagbuhat. Ato na mabasa sa Colossus 1:16 ug 17. Si Solomon nag-study siya sa kinabuhi sa mga hayop, mga animals, reptiles, amphibians, sa mga klase nga hayop. Apan si Ginoong Hesukristo mao ang nagbuhat niya ng mga hayop. Si Solomon, grabe niya kamaalamon, apan mas grabe si Ginoong Hesukristo. Mas labaw si Ginoong Hesukristo. Sa ato nga passage mo nato makita nga mas labaw ang ania diri, mas labaw ni Solomon ang ato nga basa. Si Ginoong Hesukristo wala lang niya gibuhat ang tibuok ng kalibutan kundi iya pud ning gikuptan tibuok kalibutan. Ikaduha, mahitungod ni Solomon is when it comes sa construction. Grabe ang kaning construction or kuan pa engineering. O sa ato nga panahon engineering grabe kayo. Construction. So now, si Solomon is nagbuhat siya og in which atong nahibawan karon na nabasa nato sa Biblia is ang Great Temple. Gibuhat ni Solomon og aduna siya 183,000 ka mga workers. And then gitukod na is 7.5 years nga mabuhat ang templo. Again, 183,000 ka mga workers. And then kana nga pagbarog na sa templo, ang ushers kanang musugat, ang ushers kanang mag-maintain ang mga usher, 4,000 ka ushers. Inana ka dako o grabe ka maintain nindot.
And kay i-maintain man jud og gayo. And then ay 4,000 ka ushers, na po'y 4,000 ka members sa orchestra. Apil na dira ang music, apil na dira ang sa service, like na. So, ingnon ta nga, di gid siya basta-basta nga templo, dako siya nga templo, nindot siya nga templo. And then, og atong makita, si Solomon, iyang gibuild, ang unsa ang naa sa kalibutan, apan si Ginoong Hesukristo. Itong makita, mabasa sa Juan 14:2, nga nagbuild po siya. Si Ginoong Hesukristo, dili lang kay sa kalibutan, kundi sa langit o sa mas labaw, si Ginoong Hesukristo. So now, kung ang templo nga gibuhat ning Solomon, in which karon is naguba, kung ang templo nga gibuhat ni Solomon is mag-crumble, ma-turn into dust, mahimog abog pagbalik, apan si Ginoong Jesucristo nagbuild siya og eternal home para nimo og nako kung kinsa ang modawat mo salig ni Ginoong Jesucristo. Ato na mabasa diha sa Mateo 16:11. Daghang lawak nga gi-prepare ang Ginoo sa tanan niyang mga kaanakan. So now, ang Biblia nga kita ang templo sa Dios. O sana ka ebidensya nganong mas labaw si Ginoong Jesucristo kaysa Solomon when it comes to construction. So greater nga building ni Solomon, apan mas greater si Ginoong Jesucristo. So now, when it comes to na siya templo, grabe ang construction, sacrifice. Sa Solomon, grabe kay siya ibutang tog burnt offering or sacrifice. So sa ikaduha nga Kronikas 7:5, si Solomon mag-sacrifice og 22,000 ka cattle. Grabe kadaghan nanay. And then 120,000 ka sheep og goats, kanang karniro og kanding 120. Og ato nang una-unaon ba inig siguro inighalad na magbaha siguro na ang dugo. Like inana og atong imagine, grabe siguro traffic siguro kayo, puro man kanding, puro man karniro. 120 lagi nana ang maghalad sing Solomon. So grabe ka abundansya, grabe kayo ka sa ginaingon ko na grabe magbaha siguro na ang dugo og kanang unod sa mga mananap nga ihalad tungod sa kadaghan. But ato gapong makita diri si Ginoong Jesucristo, nagsugod siya sa iyang pagministry, and then gisugat siya, in which mabasa sa Juan, gisugat siya ni Juan. Ania, behold, ano siya, ato nga mabasa, behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Yan na sing Juan. Og grabe ang paghalad ning Solomon, si Ginoong Jesucristo, kung naa siya numbers 22,000, 120,000 ka karniro og kanang lamb, karniro og kanding, apan si Ginoong Jesucristo tibuok kalibutan siya mismo ang halad. Basa na to sa John 3:16, kagihugma sa Dios ang kalibutan, dili lang kay pila ka numbers, kundi kalibutan, tibuok kalibutan. So inana, mas labaw si Ginoong Hesukristo kaysa ni Solomon when it comes to sacrifice. Katapusan is ang wealth. Dili lang kay maalamon si Solomon, kundi grabe siya kadato tungod kay og ato ang makita mao nang gitawag nato golden age sa Israel, nga gipakasaman lamang og mga bato ang bulawan. Like murag maglabay-labay kag mga batong gagmay bitaw. Like inana na ang kanang bulawan, murag wala nay value tungod sa pagkadato ni ana nila nga panahon. Inana ka dato ning Solomon. Ato na mabasa sa 1 King 10 kapitulo 10 bersikulo 23 hangtod sa 27. Inana ka kaadunahan, inana ka dato sing Solomon. Apan, kung ato ikumpara ni Ginoong Jesucristo, si Ginoong Jesucristo ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Siya ang nagbuhat. So mas labaw si Ginoong Jesucristo diri, walaing ilhanan, walaing sign atong mabasa nga sa bisan sa ato nga passage, ani adiri ni ana si Ginoong Jesucristo. Ani adiri ang mas labaw ni Solomon. So now, arita sa kinabuhi ning propeta Jonah. Sa bersikulo 32 sa ato nga passage, ato makita dira si Jonah, in which
naay mga tao nga dili matawag si Jonah nga great prophet siya tungod kay ni disobey siya sa una nga punto. Naay uban nga matawo nga great prophet si Jonah tungod kay si Jonah ra ang prophet nga ni symbolize sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Like mga inana og napoy greatest nga revival sa panahon ning prophet Jonah. Ino siya makita sa ato nang mabasa sa Old Testament sa Jonah sa Nineveh. Ato nang mabasa diya sa Jonah kung giunsa paggamit si Jonah sa Ginoo sa dapit sa Nineveh. So now atong nasayran sa ang kinabuhi ug ang storya ning Jonah og daghan ta mga butang nga pwede natong ma-apply sa atong kinabuhi at sa ato ang kinabuhi nga makita nato sa kinabuhi ning Jonah. So una, pwede ta makadagan sa Ginoo pero dili ta makatago. Inana ang kinabuhi ning Jonah, ni dagan siya, ni palayo siya sa Ginoo, panwala siya katago. Ikaduha, usahay gamiton sa Ginoo ang kaning adversity sa ato nga kinabuhi para makuha ang atong attention. Og nagatuo ko nga inana usab maka-experience na sa inana sa ato nga kinabuhi. Ikatulo, ang Ginoo always nag-extend og second chance in which mao pud ang kinabuhi ning Jonah. Ikaw ug ako nag-experience sa kung naatay experience sa kinabuhi ni Jonah and then hagba ta, kasala ta ni Ginoo, napay ikaduha nga higayon. Actually unlimited nga higayon nga moduol ta diha sa Ginoo. Dili nato abusaran ang grasya nga gi-extend sa Ginoo. Ikaapat, gamiton sa Ginoo ikaw ug ako kung masinugtanon lang, like obedient lang. Dili mag-qualify kung unsa nga atong status, dili mag-qualify kung unsa ta ka adunahan, unsa ta ka amalamon. Bisan gali kung kita imperfect, bisan gali kita pinakaubos, pinakamakasasala, kung kita obedient lang, gamiton usab ta sa Ginoo. Sama sa kinabuhi ning Jonah. In which sa Mateo 12:40, si Jonah mo ni ang mensahe in which dili lang kay makita nato nga sa Ginoo si Kristo labaw pa ni Solomon og ni Jonah. Ang mensahe usab nga atong makita dire is naglambigit usab og kaluwasan. Wala na ilain ang mga tao grabe na kaatat adto nga panahon na nakita sa sinyalis, ikaw ba gayud ang Ginoo? Ikaw ba gayud ang Ginoo? Ni ana si Ginoo si Kristo. Ani adiri ang mas labaw pa ni Solomon ug labaw pa ni Jonas. Kay ang mensahe ug atong ikumpara sa kinabuhi ni Jonas ug ato ang mensahe nga atong makita diri sama si Jonas tulo ka adlaw. Ano siya atong mabasa diya sa Mateo 12:40. Tulo ka adlaw nasa ilawom sa isda and then gipagula siya sa isda sa tulo ka adlaw dito sa dapit sa Nineveh. Which mao ang gisugo sa Ginoo. Nagsangyaw si Jonas, mao ang greatest nga revival nga tibok ni Nineveh is naluwas, wala sila nakahiagom sa silot sa Ginoo. Nagsangyaw si Jonas og daghan ang nituo, daghan ang niluwas. Wala nang ngita og mga ilhanan, wala nang ngita og mga sign ng mga tao sa Nineveh. Nagsangyaw si Jonas og naa ang mga tao ilang kasing-kasing matinoohon. Sa kinabuhi ni Ginoo si Kristo, tulo ka adlaw nga nasa ilawom sa yuta. Pagkatulo ka adlaw is nabanhaw. Ang mga tao ni ana gihapon unsa man tagay mig sign madayag na. Again, inanausab sa ato ang kinabuhi. Hinaot ang ato ang kinabuhi, ang ato ang relasyon, ang atong pagtuo ni Ginoong Jesucristo dili magbase sa mga ilhanan, dili magbase sa bisan unsa, kundi magbase sa tinud-anay nga pagtuo diha sa Ginoo. Ang ato ang relasyon dili magbase kung unsa ang senyalis, kung unsa ang ilhanan. Ang atong relasyon hinuon unta magbase sa pagtuo kasing-kasing na may tinuohon kung kinsa gayud ang Ginoo. Si Ginoong Jesucristo labaw pa kay Jonas, si Ginoong Jesucristo labaw pa kay Solomon. Ang mensahe nga gidala ni Jesucristo makalawas kana kung kita motoo, magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong nga nag-remind kanamo Ginoo nga bisan unsa man wala kay ikakumpara Dios.
Labaw ka sa tanan, hari ka sa tanan, Dios ka sa tanan. Salamat ana nga kasigarduhan amahan nga diin kanon hayo sab ikaw nagalabas sa matagusan namo kag kasing-kasing nga padayon amo pagkainiton, pagkamatinuohon, pagsunod diha kanimo o Dios. Taliwala nining madanlog nga kalibutan wala kami kasiguraduhan amahan. Kung unsa mga pagsulay, kung unsa mga problema, kung unsa mong maagian ini nga kalibutan na apan ang usa ka butang nga nakasigurado kami nga aduna kami pagtuo diha kanimo sa ulahi nga mga adlaw mo balik ka ug himo ming kuhaon ngadto sa mga dapit, ngadto sa dadon minimo sa dapit lawak kay mong giandam. Mismo ang langit naman. Salamat o Dios. Padayon ka Ginoo mag-bless sa matag dalunggan ug kasing-kasing nga kadungog sa mong mensahe karon. Wala ko masayod amahan kung unsa ila mga naagian. Nini nga maniagi nga mga adlaw, niaging mga semana, mga bulan. Wala ko masayod o Dios. Sila kung adon na sila'y gibati nga nasakit, ayuha sila o Dios. I-comfort sila amahan. Adun na sila mga problema, tabangi sila o Dios. Giyahi sila Ginoo, tagay sila kaalam kahibalo o Dios. Salamat Ginoo, padayon ka magagib sa matagusan na mo kakinabuhi. O bisan pa Ginoo, sa nahibili na mo nga mga oras, sa nahibili na mo nga katuigan ining kinabuhi. Padayon ka Ginoo nga among pagadaygon, padayon ka Ginoo nga among pasalamatan. Padayon ka o Dios nga among ipataas Ginoo hantod sa katapusan sa mga gininhawa. Dalaygon ka, walay makalabaw nimo. Hantod karon og sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. As well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.